Seryoso karon nga tutukan sa Cebu City Police Office CCPO ang pagpapahawa sa mga nanimuyo ubos sa mga overpass ning dakbayan sa Sugbo. Kinisubay usab sa kamanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama nga malimpyuhan ang dakbayan sa dili pa ang Hunyo 12. Matod ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang direktor sa CCPO, nga iyan ang gimanduan karon ang mga hepe sa mga police station sa paglimpyo sa mga nanimuyo sa mga overpass sa dakbayan sa Sugbo nga sakop sa ilang jurisdiction. Nasayran nga buot sa kagamahanan nga malimpyuhan kini gumikan kay nasayran nga naa na ilawom sa overpass ang uban magpuyo, maligo, magluto og ingon man pagawas sa ilang mga hugaw sa dapit, butang nga di makayo sa imahe sa dakbayan sa Sugbo. Sa gayon nga ila kining paubos sa kustudiya, ila kining i-turnover sa mga sakop sa City Social Welfare and Development. Personal nga nakita ni Dalugdog ang maong suliran. Dihang may uban siya sa gipahigayong walkthrough ni Rama sa mga kadlanan sa dakbayan ni adtong Miyerkules. Human mapapahawa ang mga tawo nga nanimuyo o baka nag-standby sa mga overpass. Ipamonitor kini sa kapulisan aron masiguro nga di na kini mamalik pa. Tugod na atong pagkuan ang atong station commander labi na itong nasakop sa Station 4, isa na sa ilahang kuan sa ilahang trabaho nga mag-ikot, mag-inspection kay basig na po'y mag-standby dito sa ilalom. If naa sila pasakit sila sa patrolya, i-turnover sa DSWD. Turnover gahapon na sa DSWD. O pagbawalan na yun nga di nang balik. Laing taganong pagtagad sa kapulisan mo ang vandalismo sa dakbayan nga nakita usab sa mayor atol sa gipahigayong walkthrough. Subay niini, nakaschedule na ang kapulisan sa pagpahigayon unya og pagpamintal kauban ang pipila ka mga stakeholders og ingon man fraternity alang niini. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.